Mga igsoon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Sabado, pitsa 22 sa bulan sa Abril sa tuig 2023. O karon mga igsoon aniya nakita sa ikaduhang simana sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesus Kristo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan, Kapitulo 6, versikulo 16 ngadto sa 21. Sa pagsalop na sa adlaw, nangadto sa lanaw ang iyang mga tinunan ug nanakay silag sakayan, unya na nabuk ngadto sa Kapernaum. Nagabiin na lamang apan wala gihapon mo apas kanila sa Jesus. Niadtong higayuna, dagko kayo ang balud tungod sa kusog nga hangin. Ang mga tinunan nakapamugsay nag 5 o 6 ka kilometro sa dihang nakita nila sa Jesus nga naglakaw sa tubig ug nagkaduol sa sakayan. Busa nangalisang sila. Si Jesus mingon kanila, "Ayaw kamog kahandlok kay ako kini." Gipasakay nila sa Jesus uban ang dakong kahinangop ug diha-diha ang sakayan midunggo sa dapit nga ilang padulngan. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.